salupungan Tatano Iganogon, no, karong adlawa gideklara sa salupungan Tatano Iganogon nga si Nancy Katamco persona non grata sa katawhang lumad. Gisuportahan kini sa Pasaka Confederation of Lumad Organizations diri sa Southern Mindanao tungod unang-una giila namo nga dili na welcome si Nancy Katamco og dili siya mo ay makasulbad sa problema sa militarisasyon sa katawhang lumad dinha sa mga komunidad. Unang-una, si Nancy Katamco wala siya'y pagsabot sa tinuod nga right to self-determination o katungod sa kaugalingong paghukom namong katawhang lumad. But pasabot, wala masabtan o dili walay pagsabot si Nancy Katamco sa tinuod nga isyu o tinuod nga giatubang sa katawhang lumad. Ngona ang hagit ngadto kay Nancy Katamco, tun-an niya, no? Tun-an niya ang kinatibok ang hulagway sa kahimtang sa katawhang lumad. Dili kini issue lang, dili kini simpleng pagpauli sa mga bakwit, dili kini simpleng pagpauli sa mga lumad, kung dili pagtubag, unsa ang tubag sa demand sa katawhang lumad sa isgutan ng pagpauli o pag-pull out sa Armed Forces of the Philippines nga maoy numero unong tiglapas sa tawhanong katungod sa katawhang lumad o nagkampo sa komunidad sa katawhang lumad o nagkampo sa mga eskwilahan sa katawhang lumad dinha sa mga komunidad. Kini ang tinuod nga naglapas, kana ang dapat tukion o resolbahon sa Kongreso o resolbahon sa komitiba ni Nancy Katamco dinha sa Kongreso.